Sa makausapa, maayong buntag, kanatong tanan, mga igalag, mga kaigsunan, ug dako na po ito pasalamat sa ato ang buhi nga Dios. Diin karon iya na po tang yatagan ug lain na po nga panahon alang sa pagtuon sa iyang mga balaang pulong nga naipatik diha sa balaang kasulatan pinaagi sa atong programang pagtuki sa pagtuo diin usa ka programang mubutyag, musaysay ug mutuki sa mga pagtulun-an diha sa Biblia ug maopoy mo pasabot sa mga gikalibgan, mga igalag, mga kaigsunan. So karon adlaw karon nga Miyerkules. So happy midweek di ay sa tanang mga kaigsunan sa tibuok nga kalibutan. So dako po ta pasalamat sa ato ang buhi nga Dios diin karon iya na pud tang giatagan ug lain na pud nga adlaw aron kita makapanikasikay sa ato mga gimbuhaton dinhi sa kalibutan ug ato among nakita nga while kita nagkatulog ug hangtod kita nahigmata kaganihang sayong kabuntagon ato ayong nabati ang gugma sa atong buhi nga Dios diin iya adto tang gigiyahan wala ta niya gibiyaan instead iya atang gigiyahan mga higalag, mga kaigsunan sa tanang panahon o sa tanang higayon. So, karong kabuntagon, kining inyong ubos nga higala, pinaagi ni nga to ang programa diya sa social media, nagka-desider no, nga magbuhat kita og usa ka series kabahin na sa mga fundamental beliefs sa ato ang iglesia sa Seventh-day Adventist Church, no? So ato aning pagtagad mga kaigsunan, no? So sa Bisaya pa ni daw na ila man sa tawag nga 28 ka tema, 28 ka mga topic, 28 ka mga pagtulun-an, no? So ato anang sugdan karong kabuntagon, mga igalag, mga igsuon, ato anang tukion ug sugod karong mga gutlua, mga higalag, mga kaigsunan. Apan sa dili pa ta moadto sa unahan, ato asang dapiton ang presensya sa ato ang buhi nga Dios pinaagi sa ato ang pinasahing pagampo. Minahal na mga Dios nga naay ikaw sa kaytas-an sa mga langit nga maoy tag-iya sa amo mga hinulamang kinabuhi nining dapit sa kabuntagon Ginoo. Amo ikaw ang gipasalamatan Ginoo nga tungod sa imong kaayo nga rekanamo imo na po kaming giatagan ug lain na pud nga pribilehiyo aron kami makasangyaw sa pulong sa Dios pinaagi ning amo ang programa diha sa social media Ginoo. Ug Ginoo, samtang kami magpadayon sa among pagtuon karong kabuntagon Ginoo, amo ikaw ang gilawman Ginoo nga imo kaming giyahan sa among pagtuon. Kini mga pulong nga amo ang pagalitukon ug kini mga pulong nga amo ang igasaysay dili unta kini mahimong kawang ug kini amo ang matisok sa among mga hunahuna ug mga kasing-kasing aron mas mulambo pa ang among pagtuog pagsalig di kanimo samtang kami nagpaabot sa imo ang pagbalik. Ug kining tanan amo ang ginapangayo uban sa kapasaluan sa among mga sala ug salamat sa pagtubag sa amo ang mga pagampo ug mga paghangyo sa ngalan ni Hesus. Amen. So karon mga igalag, mga kaigsunan sa ako anang gikaingon ato ang sugdan ug tuki karong kabuntagon kining ato ang giplanuhan nga series nga kabahin na sa mga pagtulun-an sa Seventh-day Adventist nga naipatik diha sa Biblia. So karon ato ang sugdan ang atong pagtuon pinaagi sa atong pagbasa diha sa sulat ni propeta Isaias kapitulo 34 versikulo 16 mo ni giingon atong basahon. Isaias 34:16 mo ni giingon, susiha ninyo gikan sa basahon ni Hiyuba og basaha. Walay usa niini nga mawala, walay makulangan sa iyang kauban. Kay ang akong baba kini nagsugo na og ang iyang espiritu maoy nagtigom kanila. So karon kabuntagon mga kaigsunan ato ang tukion kining gipadayag ni propeta Isaias nga iya ang giskutan kabahin na sa ginatawag og basahon ni Hiyuba. What I mean to say,
mga higalag, mga kaigsunan, ang aton tukion karong kabuntagon ang pinakauna jud nga tema sa 28 ka tema nga ato ang gisaysay kabahin na sa balaan nga kasulatan. O sumo ni ato ang pagtuon karong kabuntagon ang balaan nga kasulatan ug sa lain pang term ang Biblia, mga higalag, mga kaigsunan. O so kung magsulti ta og Biblia, daw kulang jud ang mga sikta sa tibuok nga kalibutan kung wala ning Biblia. Daw sa akwa paganing pagtuo daw murag wala jud tingali mo exist nga relihiyon nga pang-Kristiyano kung wala ning Biblia, mga kaigsunan. Gumikan kay mamaguni usa sa pinaka-pundasyon sa atong pagtuo. Dili lang nato nga mga Seventh-day Adventist kundi sa uban pod nga mga relihiyon. Like for example, sa Roman sa mga Katoliko, sa mga Baptist, sa Born Again, sa Pentecostal, o sa uban pa nga mga sikta diha sa community, sa mga Kristyanidad, mga higalag, mga kaigsunan. Kulang ang usa ka relihiyong pang-Kristiyano kung wala ang Biblia, mga higalag, mga kaigsunan. Kay matud pa sa pagpamatuod ni Apostol Pablo diha sa Roma kapitulo 15 bersikulo 4 mo ni giingon atong basahon. Roma 15 bersikulo 4 mo ni giingon, kay bisan unsay gisulat kaniadto gisulat kini alang sa pagtuon kanato, aron nga pinaagi sa pailob o pinaagi sa paglipay gikan sa mga kasulatan makabaton unta kitag paglaom. O sumoro na purpose sa balaan nga kasulatan nga ato ang gihuptan sa karong mga kapanahunan, mga higalag, mga kaigsunan. Ang purpose di ay sa Biblia mao ang alang sa pagtuon kanato. O so din hinato masaysay di ay or din hinato masayran ang kabubuton sa atong buhi nga Dios. Daw dili ta makahibalo nga naabay Dios kung wala ning Biblia, mga higalag, mga kaigsunan. Daw kung sa lain pang term, pagaano tingali ta karon kung wala pa nahisulat kining Biblia. Kay dinhi sa Biblia, mga higalag, mga kaigsunan, gisulat ang mga kabubuton sa atong buhi nga Dios, og dinhi po nato nasayran nga naa jud ay Dios nga naghimo sa tanang mga butang, og naa jud ay Dios nga nahigugma kanako, kanimo, og kanatong tanan, mga higalag, mga kaigsunan. O so matud pa sa atong gibasa, ang balaan nga Biblia makabatunta diha og paglaom, kay naaman diha si Kristo. O so dinhi man gisulat ang sugilanon ni Kristo nga mao'y nagluwas kanatong tanan, mga kaigsunan, no? So dinhi ta makabaton og paglaom taliwala sa mga mangitngit nga kalibutan or sa taliwala sa mangitngit nga kalibutan, taliwala sa kapitos, taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa mga kagubot, taliwala sa mga problema, makabaton kitag paglaom pinaagi sa balaang kasulatan, mga higalag, mga kaigsunan. Kay naaman dinhi ang atong buhi nga Dios, gisaysay man dinhi ang gugma sa atong buhi nga Dios, mga higalag, mga kaigsunan. O so sayod naman ta nga kaning Biblia daw dili kini kanang kuan, dili kini pinataka nga gisulat, no? Matud pa diya sa 2 Pedro 1 ka bersikulo 20 hangtod sa 21, ang nagsulat sa mga balaan nga mga kasulatan no gigiyahan na sa Dios. Well, in fact, kining Biblia natunga kini sa duha, no, nga mao ang Old Testament ug ang New Testament. Ang Old Testament gilangkuban na sa 39 ka mga libro, while ang New Testament gilangkuban kana sa 27 ka mga libro, no? So ang total 66 ka mga libro. O so kay kani mangong Biblia, mga kaigsunan, sa Greek kana gitawag na siya og Biblos, or kung ato anang i-translate sa English, little books. O so gipang-compile nga mga libro ang gilangkuban niini nga basahuna nga mao ang Biblia. No, grabe kay na siya kadugay. Well, in fact, kining Biblia, mga kaigsunan, mo ni siya usa sa pinakakaraan nga libro sa tibuok kalibutan. Taliwala sa mga pagsulay,
taliwala sa mga persecution nga mingdangat sa kalibutan. Ang Biblia sa unang panahon gipangsunog, ang Biblia sa unang panahon dili ipabasa, apan nagpabilin lang gyapon ang Biblia, nagpabilin lang gyapong lig-on kini, kay mao man kini ang pulong sa Dios, mga higalag, mga kaigsunan. So matud pa diha sa lain pa pong teksto diha sa 2 Timoteo, mao gyapon ni pagpamatuod nga grabe jud kayo ka importante ang Biblia, no? Matud pa dinhi 2 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 hangtod sa 17 mo nigingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tawo sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. So ang Biblia diay mga higalag, mga kaigsunan daw ato aning nahimong manual samtang napakita din sa kalibutan. Well, in fact, nagani acronym kining Bible, no? Bible, Basic Information Before Leaving Earth. So samtang napakita din sa kalibutan, mga kaigsunan, ang Biblia ay ato ang silbing giya, silbing manual sa atong pagkinabuhi din sa kalibutan. Kay matud pa sa atong gibasa pinaagi sa Biblia, no? Matudluan ta sa maayong kabubuton sa atong buhi nga Dios, matudluan ta sa mga doktrina sa Dios, ug matudluan ta kung unsa kadako ang gugma sa Dios nganhi kanatong tanan, mga kaigsunan. Ug dili lang pod ang Biblia mo'y mubadlong kanato kung kita nalapas na sa ato ang pagkinabuhi daw, naglapas-lapas na ta. Kung ato ang basahon kining Biblia, makarealize ta nga sayop na di ay pinaagi sa atong pagbasa sa Biblia, kay mamo kini ato ang manual din sa kalibutan. Og mao po ni motulid nato sa atong hiwi nga kinabuhi din sa kalibutan, og mao po ni matuto kanato or muker nato sa pagkamatarong, kay naaman din hinasulat ang mga kabubuton sa ato ang buhi nga Dios. Pinaagi sa Biblia, mga higalag, mga kaigsunan, din hinato makit-an si Ginoong Hesus nga nagtudlo, nagbadlong, nagtulid og nagmatuto kanato sa tanang panahon og sa tanang higayon, mga higalag, mga igsuon. Kay matud pa din ha sa Juan kapitulo 5 bersikulo 39, mo ni usa sa mga powerful nga mga pulong ni Kristo, mo ni giingon. Juan 5 bersikulo 39 mo ni giingon, kamo nagasusi sa mga kasulatan, kay nagahuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ngani kini mao ang nagapanghimatuod mahitungod kanako. So grabe kay na kanindot, mga kaigsunan. Ang Biblia diay nagpamatuod kang Kristo. Si Kristo nga maoy manluluwas sa kalibutan, maoy sentro sa Biblia. Sugod sa Henesis hangtod sa pinadayag, from cover to cover, mga kaigsunan, walay gipalabi, walay dapig-dapig ang Biblia gumikan kay mao kini ang pinakasentro. Ang sentro sa Biblia, mga higalag, mga kaigsunan, ang tema sa Biblia walay lain kundili mao lamang si Ginoong Hesus, mga higalag, mga kaigsunan. So ang last nga pagpamatuod sa Biblia, pinadayag kapitulo 1 bersikulo 3 mo giingon, bulahan ang tawo nga ngadto sa kapunungan magabasa sa mga pulong sa propesiya, og bulahan ang mga magapatalinghog og magatuman sa naisulat niini, kay ang panahon haduol na. So in conclusion sa atong pagtuon karong kabuntagon, bulahan di ay ang mubasa niini nga Biblia. Bulahan ang mubasa og maminaw sa mga pulong sa Dios nga naa dinhi sa Biblia. Kung naay muwali diya kanimo og ikaw maminaw nga siya nagwali sa pulong sa Dios nga naa sa Biblia, bulahan di ka. Og bulahan po di ay ang mutuman sa kabubuton sa atong buhi nga Dios nga nasulat diya sa Biblia,
Kay ang Biblia man mo'y manual nato dinhi sa kalibutan og pinaagi sa Biblia dinhi nato makit-an si Ginoong Hesus nga mo'y naghatag kanatong paglaom sa tanang panahon og sa tanang higayon, mga higalag, mga kaigsunan. So mao ni ato ang pirmiro nga pagtuon sa atong series kabahin na sa balaan nga kasulatan. So, daghang salamat sa inyong pagpapaminaw ug maayong buntag natong tanan.